Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga maayo lang kita o nga kita magkauban nato ang pulong sa Ginoo karon. So daghang salamat nga wala nay bagyo sa Pilipinas. Hinaut pa unta nga wala nay earthquake, wala nay linog kay kini makahadlok og husto. So magpasalamat lang ako nga kita makatuon gihapon o sa mga tao nga mitabang o sa mga otoridad nga kita nakatuon gihapon sa Bible. So sa dili pa kita magsugod atong hangyo ng Ginoo nga mag-uban ka nato karon. Kay kita musalig dinha kaniya lamang. So mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan nga mao'y gabuhat sa kalibutan, nga mao'y gapadala sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan ni Jesus nga mao'y manluluwas, nga mao'y nagpakamatay dito sa Kalbaryo, aron nga kung kita mosalig kaniya, aduna kita'y kinabuhi nga walay katapusan. O sa Espiritu Santo nga mao'y mosulod sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing, nga mao'y mutudlo kanato karon. Ginoo, naghangyo kami nga imoontang abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing, aron nga musulod o kami maapektuhan sa imong pulong, nga madugagan ang among pagtuo o pagsalig na kanimo. Ginoo, ubani kami karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Ako rin balita nga ang among team dinhi sa among syudad, sa among probinsya, sa Saskatchewan of Riders, mao'y champion sa whole Canada. Thrilling kaayo ang football o nakahatag og dakong kalipay sa among probinsya. Bisag tugnaw kaayo, nagparade sila miadto mi didto. Pero anyways, murag maayong balita ni sa ang probinsya, pero ang atong tun-an karon aduna pay mas maayong balita kaysa among team nga nakadaog. Okay, mag-review kita. Hain man tagaling kasi kay mas importante nga atong mahibaw-an kung hain tagikan aron nga masabtan nato kung kung unsay atong tun-an karon aron nga dili nato malimtan. So, sa atong review, sa wala pa siya mubalik dito sa langit, ang atong Ginoong Hesukristo misulti o misugo sa iyang mga apostoles, sa mga disipulo, nga isabwag ang maayong balita sa tibuok kalibutan. O ayaw lakaw dinhi sa Jerusalem, sa headquarters, magpaabot mo sa Espiritu Santo nga akong gihatag kaninyo. So, pagkatapos sa mga duol 40 ka adlaw miabot ang Espiritu Santo. O sa pagsabwag sa maayong balita, nagsugo na sila pagsabwag sa maayong balita, ang atong Ginoong Hesukristo tuan na dito sa langit o bilin siya og Espiritu Santo nga mo'y mutabang. Ang pagsabwag sa maayong balita na ay mga oposisyon usab. Adunay mga oposisyon, dili lang maayong balita, apan adunay mga tao nga dili gusto sa maayong balita. Sa panahon ni Jesus, ang mga relihiyoso ang dili gusto sa maayong balita. So ilang gidagmalan, gipreso, gipatay ang ubang mga apostoles, ang mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga sumusunod ni Jesus, ang uban nanalagan. And then usa sa mga leader nila si Esteban, atong nahibawan nga unang gipatay, gibato siya. Samtang gibato siya si San Pablo, si Saulo. Sa Bible, dili mo yung nga San Pablo, si Pablo. Dito mi-approve siya, nga mean siya, okay na, nga patyon. Nadungog niya ang sermon
ni Esteban ug iya po ning gamiton. So si San Pablo nakabig kining usa ka tawo nga gusto niyang patyon, gusto niyang taralon ang tanang mga sumusunod ni Jesus. Nakabig siya sa dihang sa dalan dito sa Damascus Road. Nagpakita si Jesus kaniya. Nakabig siya, nahimo siyang Kristiyanos. Ang tao nga gustong mopatay, nga puuhon ang mga Kristiyanos, nahimong Kristiyanos, nahimong leader. O paghuman dito, gipadala siya si Barnabas o siya si Barnabe o siya miadto dito sa usa ka bantugan nga syudad nga Antioquia. Sa unang panahon, ang pinaka-famous nga syudad mao ang Roma, Alexandria, Egypt o ang Antioquia. So dito sila ang mga Kristiyanos nga nanalagan, naghimo pog simbahan dito, nagdaghan usab sila dito. So sila si Barnabe o si San Pablo miadto dito, sila ang laging leader. O sa niya nakapanahon samtang nagampo sila, ang Espiritu Santo misugo nga akong ipadala si Barnabas o si Paul, si San Pablo nga mo'y magsabwag sa maayong balita. So ang Espiritu Santo gisugo sila. So, og dito ato usab nga nahibaw-an nga milakaw sila mga mga usa ka gato siguro ka kilometro pagkom ni sakay sila barko o sakayan ug miadto sila sa isla nga Cyprus o sa Benicia Cyprus. Sa barko pa ko sa unang panahon gikan mi sa Italy paingon sa Lebanon naamni sa among wala. So ako ning makita ang isla, makita na ako ni sa radar. So, og dito, pag abot nila dito, nagsabwag sila sa mayong balita. And then, ang gobernador nakabig sa ilang mga sermon. Kung nakabig, naapoy oposisyon, usa sa salamangkero. Dili gusto, o nabutahan siya sa pagsulti ni San Pablo nga ikaw mabuta nabutahan. So, ang gobernador mituo misalig sa atong Ginoong Hesukristo. So karon moadto na kita sa versikulo 13. I hope we can finish this or I'm hoping nga mahuman nato ning kapitulo 13 pero kung dili, okay lang. So, atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Dr. Lucas sa iyang sulat nga mga buhat. Ang New Testament gasugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan og mga buhat. Mga buhat, mangutana mo, mga buhat sa Espiritu Santo sa pagsabwag sa maayong balita. Uban ang Espiritu, mao'y gahatag og power, mao'y gahatag og strength kusog sa mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo nga nagsabwag sa maayong balita. So, abrihan nato sa kapitulo 13, versikulo 13. Good. Si Pablo og ang iyang mga kauban milawig gikan sa Paphos ug miabot sila sa Perga, sa kayutaan sa Pamphylia. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. So kini murag gamay lang ning bersikulo may tugod ni Juan Marcos. Si Juan Marcos murag igtagsa ni Bernabe. Ang iyang mama ni Juan Marcos mao'y murag dato siguro ni kay kung naidaghang meeting adtuman sa balay ni Juan Marcos. Posible si Juan Marcos bata pa kayo, mibulag siya, wala isulti kung nganong mibulag siya sa grupo sa mga missionary team. Siguro gimingaw siya sa inahan, siguro daghang sakit sa unang panahon.
na ay mga malaria, nagkasakit siguro na hadlok siya, o bata pa, wala pa gyud siya na kumbinser nga ang pagsabwag sa maayong balita, magsakripisyo pod na mag-antos o gusto. Wala siya makaantos, wala ta kabalugod sa rason, mibalik sila dito. Mibalik siya sa Jerusalem, o kining nahimo niya, mao ni nagkasumpaki si San Pablo o si Bernabe. So, pero dili ta mag-una-una. So, and then, verse 14, gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia. So, mangutana mo, kining mga lugar nga gihinganlan ni Dr. Luke, ni Lucas, kini karon ubos niya siya sa Turkey. Naipulong Antioquia sa Pisidia. Dili ba gipadala man sila sa simbahan sa Antioquia? Sa unang panahon, dakang Antioquia. Kaya ang pangulo noon sa Seleucid Empire, si Antiochus, ang mga anak niya, mga descendants, kung makakaplag sila syudad, ilang ipangalan ni Antioquia. So, katong simbahan nga nagpadala kanila Antioquia sa daplin sa tubig sa Orontes. Kining Antioquia karon naa sa probinsya sa Pisidia, o sa adlawng ipapahulay misulod sila sa sinagoga og milingkod didto. So adlawng ipapahulay Sabado may bisita sila. Ang ilang strategy nga kung moadto sila sa usa ka lugar, moadto sila sa mga sinagoga, simbahan sa mga Hudiyo, kay Hudiyo man sila. So murag duol-duol nila usab. Verse 15, nining adlaw, human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises. So dinhi atong mebawan kung unsa ang ilang pagsimba sa panahon nila, ang mga Hudiyo unsa ilang gihimo. So dinhi atong makita nga magbasa sila sa balaod ni Moses. Ang sinulat ni Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, magbasa sila dito. And then magbasa usab sila dinhi sa sinulat sa mga propeta. Mga sinulat ni Isaiah, Ezekiel, Daniel, magbasa usab sila. And then sa verse 15 mingon, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nagingon, mga igsuon. Nakita nila si Bernabe o si San Pablo nga nagbisita. Si San Pablo mahibaon na nila kay usa man siya ka rabi. Siguro ang sinina niya mahibaon nila nga kini, hey, this person is somebody. So miingon sila, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig ni ining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. So giimbita sila, kung naamoy gustong imensahe namo, kay kabulo sila siguro nga sila gikan sa Jerusalem, nga isulti na kung unsay mensahe. So giimbita sila nga magsermon. Mitindog si Pablo. Remember, dili ang original, walay miingon nga San Pablo, kuan dili si Pablo. Kay ato nang nahibawan nga ang gikan ni Saul, gi-change na, gingalan na siya og ngalan nga Pablo, which is ngalan sa Romano. Saul, Grego, or mga Jewish name. Kini siya kay Roman citizen man si Pablo. So don't worry, ang ngalan na ngaron ni Pablo na gyud, Roman nga ngalan. So mao ni iyang pagsermon. Atong mahibawan nga iyang sermon murag pariha, kining sermon niya mao ni recorded niya, first recorded nga sermon ni San Pablo. Mao ni unang sermon ni San Pablo. Daghan siyang gisermon, pero mao ni iyang gisermon. Ug ang iyang gisermon, kabalo mo, pariha sa gisermon ni Esteban. Kabalo mo ni Esteban, usa ka sumusunod ni Jesus nga gipatay, gibato, ug si San Pablo nakita niya, didto siya, nag-approve siya nga patyon si Esteban. Karon nga nakabig na siya, nahimo na siyang Kristohanon, na-admire niya ng husto
mituo, mi-believe siya sa sermon ni Esteban. So murag iyang gigamit duol-duol sa sermon ni Esteban. So mao ni sermon niya. Ang verse 17, ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan og naghimo kanila nga mauswagon nga nagpuyo sila ingon sa mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. So mao ni history sa kagikanan sa mga Hudiyo. Kung hain sila gikan. And then, so kini ang istorya kabisado ni sa mga Hudiyo nga naminaw. And then mingon siya sa versikulo 8, sulod sa 40 ka tuig siya nagatiman kanila dito sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila o gipanag-iya kini kanila. So ang Ginoo gahatag nila yuta. Sulod sa 450 ka tuig, human niini gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Sumingon siya, pag human na, gihatagan sila mga judges, ang mga leaders nila, pag human gihatagan sila mga propeta. O sa diha nga nangayo sila hari, ang mga Hudiyo nangayo hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo. Paul, si Saulo. So, ang ngalan ni Saulo gikan sa unang hari sa Israel, Saul or Shaulo. Ang anak ni Kes sa banay ni Benjamin aron maoy maghari kanila sulod sa 40 ka tuig. Samtang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kinsa man ni si David atong mahibaw-an sa Bible study sa Biblia nga usa ka bata iyang gitirador ang usa ka higante nga ang ngalan si Goliath. So siya nahimong hari. Siya mura ni siya og national hero. Mura ni siya Jose Rizal. Pero sobra pa ni siya sa usa ka ni Jose Rizal kay kini siya gasulat og daghang kayong mga salmo nga ilang murag ilang hymnal, ilang songbook. Famous kayo ni si Haring David. Verse 23, gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Dios si Jesus aron magluwa sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. So, dito gibatbat na ni San Pablo kung kinsa ang gisaad, ang Ginoo gasaad nila pila ka gatos ka tuig nga magpadala og manluluwas, Savior. Karon miingon si San Pablo nga si Jesus ang manluluwas nga gisaad. So murag makalitan sila dinhi. Abi nila wala pa moabot ang manluluwas. Kay ilang paglantog sa manluluwas mao usa ka general nga palagputon ang mga Romans. Pero wala sila kabalo nga ang ihatag sa Ginoo mao ang spiritual king nga mokuha sa atong mga sala. And then verse 24, sa wala pa mo ani si Jesus, nagwalis si Juan ngadto sa tanang mga katawhan sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila og magpabunyag. So iyang gibatbat nga si Juan, kay bulotag Juan, kanang San Juan, sa unang panahon sa bata pa ko kung San Juan maligo kami sa dagat. Kini si San Juan, ang focus sa iyang sermon, ang pinakabugat sa iyang sermon mao nga maghinulsol sa atong mga sala. Paghuman og paghinulsol, magpabunyag. So mao nay sistema nila, maghinulsol, magpabunyag. Kadtulang nahibalo nga sila makasasala, kadtulang mga tawo nga maghinulsol, mauray magpabunyag. So maunay ilang practices sa unang panahon.
Verse 25, ug sa hapit na mamatay si Juan, mingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Manluluwas gipaabot. Apan sunod kanako may muani og dili ako takos bisan gani sa paghubo sa iyang sandalyas. Insa dili ako ang manluluwas. Mga igsuon, mga kaliwat ni Abraham, iyang giingnan ang mga tawo nga naminaw niya sa ilang simbahan nga sila mga Hudiyo ni sila. Yan siya. Mga igsuon, mga kaliwat ni Abraham, ug kamong tanan dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. So, miingon siya, kita ang gipadad-an sa message sa kaluwasan. Kaluwasan unsa man? Kaluwasan sa sala. Kay ang mga Hudiyo gud, sila gyud ang gisugo sa Ginoo. Bisan pagkuha sa Ginoo ni Abraham didto sa Southern Arabia. Ang tuyo gyud nga dinha sa ilang generation, sa ilang mga kaliwat, dinha moagi ang atong Ginoong Jesucristo ang manluluwas. So mao'y trabaho gyud nila. Mao ilang job description nga sila magsabog sa mga balita, ang mga Hudiyo. And then verse 27, kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang iyang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ug wala nila masabti ang mga pulong sa mga propeta nga gibasa matag adlaw igpapahulay. Apan sa dihang gisulutan nila si Jesus, natuman nila ang mga pulong sa mga propeta. Ingon siya, ang atong leadership, ang mga pangulo didto sa Jerusalem, bisan og sige silang basa sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, nabutahan sila. Wala sila makasabot. Nga naman siguro nga wala sila makasabot, nga kini sila gatuon man sige. Posible ba nga ang ilang kasing-kasing gahi nga dili walay makaturok? Posible ba nga tungod sa ilang pagka-relihiyoso nabutahan sila? Posible ba nga pareha sa uban nga miingon, kung unsay relihiyon sa akong amahan, lulo, lula, magpakamatay usab ako. Dili na ko mutuog lain. Kay mao'y gituhan. Posible ba siguro tungod sa ilang mga practices nga nawala, mituo ug misalig na sila sa ilang relihiyon, dili sa gibasa nila sa Biblia. Ang ilang relihiyon mao'y nakapabuta kanila sa ilang kasing-kasing, sirado, close. Minsan bisag nagbasa sila, wala sila makasabot. O kining tanan miingon siya nasulat na sa pulong sa Ginoo. Verse 28, ug bisan wala sila'y nakitang katarungan sa pagsilot kang Hesus sa kamatayon, ilang gipangayo gikan ni Pilato nga patyon siya. O paghuman nila mabuhat ang tanang gisulti sa kasulatan, may tungod kaniya, gikuha nila siya sa cross o gilubong. Subot ipasabot sa versikulo 29 nga ang tanang nahitabo ni Hesus dito sa Kalbaryo nasulat na sa Biblia. Ug miingon siya dinhi nga gilansang siya sa cross. Daghang mga tawo nga dili mo to og nga gilansang ang atong Ginoo sa cross. Apan versikulo 30, apan gibanhaw siya sa Dios. Sumao yang mensahe nga ang gisaad ang manluluwas, gipatay, gilansang dito sa cross, apan gibanhaw. So, natingala ni siguro ning mga tawo nga naminaw, naabay taong mabuhi gikan sa patay. Apan si San Pablo miingon, naa ang atong Misaya nga gisaad pila ka gatus ka tuig, miabot
ang Misaya nga gikan sa langit miabot na apan gipatay. Sumala sa Biblia nga mao ni ilang himuon. And then kanang pulong gigibanaw daghang mga tawo karon sa kalibutan nga dili mo tuo nga si Jesus namatay, gibanhaw, miingon sila gilipat lang sila, na nagdamgo lang sila, dili na tinuod nga si Jesus gipatay, nabanhaw. Kamo karon, kung naay duha ka dalan, nagpili ka unsa may imong agion. Naay tawo sa kadalan miingon nga sunod mo kanako, diri ka moagi. Aduna po'y usa ka tawo sa usa ka dalan nga miingon diri ka moagi. Kinsa may imong pilion? Kanang taong patay o kanang taong miingon nimo buhi, nabanaw ako sa cross, nagpakamatay ako kanimo, asa man ka moagi, asa man ka mosunod? Simple lang. Dili ka moadto sa taong namatay na lubong, kundili dito kita mo sunod, dito kita mo tuo sa tao nga miingon, sa Ginoo nga miingon nga diri ka moagi, kay ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi, ako ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa may imong pilion? So mao nay gipangutan ni Pablo, kinsa may inyong pilion? And then verse 31, og sulod sa daghang mga adlaw nagpakita siya ni adtong miuban, nagpakita si Jesus kaniya gikan sa Galilee ngadto sa Jerusalem. Sila karon mao ang mga saksi ngadto sa katawhan. So naay saksi kadtong mga tawo nga nakakita ni Jesus, kadtong mga taong nakadungog ni Jesus, kadtong mga taong nakita nga siya nabuhi, gilansang sa cross, nabuhi insya, mao to yung mga saksi. Mga tawo nga misunod, mituo ni Jesus, mao na yung mga saksi. Dili ang usa ka relihiyon nga moingon nga sila ang saksi. Kadtulang mga tawo nga mituo, misalig sa mga ebidensya nga si Jesus ang manluluwas. Mao na tinuod nga saksi. Kung sa imong kasing-kasing mituo nga si Jesus ang manluluwas na nagpakamatay sa imong sala, ikaw ang tinuod nga saksi. Kay ang imong kinaiya, ang imong kasing-kasing na usob tungod sa Espiritu Santo nga gihatag kanimo. Ikaw ako ang saksi kung tinuod nga si Jesus naa sa imong kasing-kasing. And then verse 32, adunay reason nganong dito sila, nganong nag-evangelize, nganong naglakaw sila pila ka gatos ka kilometro, miingon siya, og mianhi kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita nga ang gisaad sa Dios ngadto sa atong katigulangan. Ingon siya, unsa niining usa ka bersikulo, unsa may pulo nga importante. Capital letter, maayong balita. Miani kami aron pagdala kaninyo sa maayong balita. Unsa maning maayong balita? Nga nag-antos man pag-ayo ang mga si San Pablo, mga misyonaryo karon nag-antos kayo aron nga masabwag ang maayong balita. Mga missionary karon daghang gipatay, mga apostoles gipamatay tungod sa maayong balita. Ang maayong balita maayong balita gisaad na ni, ang maayong balita mao nga ang Ginoong Amahan nasuko nato. Kita unta descend, kita unta diretso sa impyerno. Apan tungod sa dako kaayong gugma niya, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak aron nga paliton ang sala. Aron siya ang magpakamatay sa atong sala, siya ang magbayad. Aron nga ikaw ako dili magantos sa impyerno. Kung kita musalig sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo, kung kita
mosalig mo dakong pagtuo aduna kitay kaluwasan. Mao nay maayong balita. Dili tungod kay kita usa ka member sa usa ka relihiyon. Dili tungod kang Hesukristo. Ikaw ug ako wala kay mahimo sa atong kaliwasan. You cannot do anything. Ang mga Hudiyo kini sila daghang mga 633 laws, 633 ka mga balaod ilang sundon aron nga sila maluwas mapasaylo silang sala, og kada tuig sa Yom Kippur, sa adlaw sa Passover, magkatay sila, magsakrifisyo sila og mga sapat, mga kanding, mga karnero aron ilang ihalad, aron ilang sala mapasaylo. Apan sayang to kada tuig wala sila napasaylo. Ang makapasaylo lamang ang anak sa Ginoo nga miani dinhi nga walay sala, maoy mipalit sa atong kaluwasan. Mao na may balita. And then 33, gibuhat sa Dios alang kanato karon nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagkabanaw kang Hesus, sumala sa nasulat usab sa ikaduhang salmo. So ang pagkabanaw ni Hesus nasulat na diay na sa Biblia, sa salmo, sa sinulat ni Haring David. Itong gi-quote ni San Pablo. Si San Pablo eksperto ni siya sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Ikaw ang akong anak, karong adlaw nahimo ako nga imong amahan. Mao kini ang giingon sa Dios mahitungod sa kamatuoran sa iyang pagkabanhaw kang Hesus ug sa kamatuoran nga si Hesus wala madunot sa lubnganan. Wala madunot, namatay siya pero wala madunot, buot ipasabot na banhaw siya. Karong adlaw nahimo akong just a minute. Ihatag ko kanimo ang balaan o kasaligang panalangin nga akong gisaad kang David. Sama usab sa iyang giingon sa laing bahin sa kasulatan, nag-quote na pod si San Pablo og versikulo, dili mo itugot nga madunot sa lubnganan ang imong balaang sulugoon. Kinsa maning balaang sulugoon, unsa maning pulong madunot. Balaang sulugoon si Jesucristo, dili madunot, dili mamatay. Musalig ba ka sa gihimo ni Jesus? Musalig ba kita sa atong Ginoong Jesucristo? Wala siya madunot. Kay sa iyang panahon, nagtuman si David sa gisugo sa Dios og unya namatay o gilubong tupad sa ilang kaugalingon nga og nadunot. Sa miingon sila, dili sa David ang manluluwas, kundi gikan ni Haring David. Apan ang gibano sa Dios wala madunot. He is talking about Jesus Christ. Verse 39, busa mga igsuon, mingon siya, in conclusion, sa akong sermon, conclusion sa akong sermon, angay kamong masayod, nga pinaagay kang Hesus, gisangyaw diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. Pinaagi ni Hesus, mapasaylo ang sala. Dako kaayo ning sitwasyon, dako kayo ning pag-change sa ilang pagtuo, a radical change sa ilang pagtuo sa kaluwasan. Kay sila god sa akong giingon na maluwas sila kung mutuo sila sa balaod nila, 633 laws, and then kung mag-sacrifice sila, maghalad sila mga baka, kanding, maluwas sila. Apan, si Jesucristo lamang ang perfecto nga
isaad once and for all. Wala na ilaing maghalad. Kay ang atong Ginoo ang anak nga Ginoo gahalad na sa iyang kaugalingon. Wala na laing maghalad. And then, kay siya lang ang makapasaylo sa sala. Ikaw ako makasasala. Ako makasasala, ikaw makasasala. Daghang mga sala nako nga wala mo mahibalo, ang Ginoo lang nahibalo. Ug siya lay makalimpyo sa atong mga sala. Og minsa og hibaluay ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya ni Hesus naluwas sa tanang mga sala, mga butang nga dili mahimo sa balaod ni Moses. Balaod ni Moses bisag 633 laws, mga 633 ka balaod imo nang tumanon, dili na makaluwas miingon siya. Ang makaluwas lamang miingon siya, kita mga Hudiyo nabuang kita sa pagtuman. Mao na gikan ako interpretation dili na sa Bible nga nagtumang kita atong gisunod pero wala day mahimo. Kaya makahimo lang ang atong Ginoo Hesukristo. Unsa man ning giingon niya nga ang tanan nga nagtuo kaniya naluwas. Kita usahay ang sa Cebuano word nagtuo. Murag simple lang ang tanang nagtuo ni Hesus. Bisan ang yawa mo ingon nga nagtuo ako. Unsa man ibot ipasabot nga nagtuo. Ang pagtuo mao ang sa akong nakita diri. Unsa may ibot ipasabot ng nga ang tanan nga nagtuo kanang pulong nga nagtuo, believe sa in English. Ang bot pasabot dakong pagsalig sa mga ebidensya sa kamatuoran. Otro na ako kanang pulong nga nagtuo nga gisulti ni San Pablo, ang bot ipasabot dakong pagsalig. Mituo kita ni Hesus, dako na tong pagsalig ni Hesus sa mga ebidensya. Mga ebidensya nga siya ang Ginoo, milakaw siya sa dagat, milakaw siya pakaon siya pila ka libo nay namatay iyang giayo, nay sakit nga mga possible cancer or kung unsa tong mga sakit iyang giayo, manay mga ebidensya sa kamatuoran. Mao nay bot ipasabot og pagtuo, dakong pagsalig sa mga ebidensya sa kamatuoran. So, mingon siya, kung kita dako natong pagtuo, mosalig kita, atong isalig, dili kita mosalig sa atong relihiyon, sa ngalan sa atong relihiyon, kung dili di na mosalig sa gihimo ni Hesus dito sa Kalbaryo. Ang uban moingon nga, that is funny, dili kumutuo ni ana. Apan mao nay tinuod. Nganong ang uban moingon nganong si Hesus man lamang, nganong dili man si Muhammad, nganong dili man si kinsa pa mga leaders sa mga relihiyon, Mahatma Gandhi, mga relihiyon sa Shintoism, Hinduism, nganong si Hesus man lang. Ang kamatuoran, it is very narrow. Daghang tao nga dili mo tuo sa kamatuoran. Kaya di sila makatuo. Si Jesus miingon, I am the way, the truth, and the life. Nobody, no one, walay makaadto sa langit, pinaagi kaniya. Miingon siya. And then, versikulo 40, busa pagmatngon kamo aron dili mahitabo kaninyong giingon sa mga propeta. Pagmatngon, mao po ni giingon niya kanaton tanan, pagmatgon mo. Warning. Kung naay pangpang, naay warning, ayaw magpaduol kay mahulog mo. Mao ni bot pasabot, mamatay mo. Verse 41, mga mayubiton,
katingala og pangamatay kamo, kay aduna kamoy gibuhat sa inyong panahon nga dili ninyo tuuhan. Bisan kung adunay magsugilon niini kaninyo. Siya warning. Unsay giingon dinhi ni San Pablo, katingala sa pangamatay kamo. Unsay giingon niya mamatay kamo kung dili mo tuo? Spiritual death. Buti pasabot lang, simple, maimperno. Minsan, bisag na magsugulyo ninyo, dili mo tuo, sirado mo. And then, verse 42, sa pagpanggula ni Pablo o ni Bernabe sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa sunod adlawng ipapahulay, aron sa isayan sila ni ining mga butanga. Hey, nagustuhan namo ang imong gisulti, balik mo. O 43, og sa natapos na ang tigom sa sinagoga, daghang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo ang misunod kang Pablo o kang Bernabe. Gimaymayan nila ang mga tao o gidasig sa pagbabilin diha sa grasya sa Dios. Grasya, buot ipasabot, wala kay gihimo gasa sa Ginoo. Gihatagan kita gasa. 45, sa pagkakita sa mga Hudiyo nga daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang gipakaulawan siya. Kining mga tawhana, bantayan ninyo, kay bisag asa si Pablo, kining mga tawhana musunod ilang dauton ang gisulti ni Pablo. Apan midugang hinon ang kaisog ni Pablo o ni Bernabe og mingon sila, kinahanglan nga kamo unta ang unang suginlan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini og naghukom kamo sa inyong kaugalingong nga dili takos sa kinabuhing dayon. Kamo dili takos sa kinabuhing dayon. Biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Sa ang kaluwasan unta sa inyo apan wala man mamutuo kay inyong kasing-kasing serrado, serrar sa Espanyol, serrar, sirado, walay makasulod. Wala mo'y kaluwasan, biyaan kamo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Dios. Ang gisugo sila sa Espiritu Santo, karon mingon sila sa Dios ang gisugo. Aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumian sa kalibutan. So mao nay igisabwag, mao nay gisugo sa atong Ginoong Kristo nga ang maayong balita isabwag sa tibuok kalibutan. Verse 48, sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, unsay reaction? Nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo o katong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ang tao adunay responsibilidad na sila magsabwag sa maayong balita ug ang Ginoo maoy magpili. Makita nila ang sulod sa ilang kasing-kasing. Og ang pulong sa Ginoo mikaylap sa tanang dapit ni adtong yuta, mikaylap. Importanteng pulong mikaylap. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang tinamod nga mga babaeng relihiyoso og ang mga kadagkuan sa siyudad aron lutuson nila si Pablo og ni Bernabe og hinginlan gikan sa ilang dapit. Gipapahawa sila. Gipugos sila nga pahaw mo dinhi sa among siyudad. Gitaligdan kini ni Pablo og ni Barnabas ang abog sa ilang mga tiil batok kanila og mipadayon sila sa Iconio. Og nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. So ang mga team ni San Pablo bisan sila og gikastigo, nalipay sila. So nahuman nato ang kapitulo 13. Unsa may ato makuha niini? Ato makuha ang una nga ang kaluwasan dili sa relihiyon kundi sa atong relasyon
sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay deep nga lalom nga pagtuo pagsalig nga si Hesukristo mao lang ang makapalimpyo sa atong sala. Og ikaw ako gisugo usab nga magsangyaw sa maayong balita. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa among leksyon karon. Daghang salamat ni Dr. Luke nga iyang record, iyang gisulat ang mensahe nga ang Espiritu Santo mao'y magasulod, maga-convict sa atong kasing-kasing. Ginoo, hinaot po nga kami motuog, mosalig nga na kanimo. Ug hinaot po nga tungod sa among kalipay, among sultihan ang uban, may itungod sa kaluwasan nga imong gihatag. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.